Hello mga mads. Karong adlaw, akong i-enumerate sa inyo tanan ang mga rason kung nganong magbuwag ang mga tao nga naa sa sulod sa relasyon. Una, long distance. Dili gyud malikayan nga magbulag ang mga tao tungod sa LDR. Long distance relationship. Or ang uban na siya diri ug ikaw naa didto sa lain. Agay. Ikaduha, dili ganahan ang parents niya sa imuha. Dili gid malikayan gid nga it's hard to please the parents gid sa inyong mga trato, no? So, please, kung lisod gani kayo i-please ang parents, palayo na lang gidaan. Or else, you against the world ang mahitabo sa inyong duha. Ikatulo, sa una, humot pa kaayo kung inig-date. Humot, maayong pagpamusturaw. Pero kung nanasa isa ka relationship, kagidlay na kaayo. Ang uban naniwang o ritambok na. Unya, nagkagidlay. In short, bidli. Oo. Di nakabulumang lantaw sa kaugalingon. Busa, kailangan gidi-maintain ang inyong mga panglawas kay para walay bidlian sa inyong duha. Ikaapat, at first, caring pa kaayo sa isa ka relationship. Like for example, ato naman kasi imong school, pag amping biya dito ha. Or kung manarbaho ang niyang trato, mayon lang og kay mag-work naman ka, careful biya dito ha. Oo, imong pagpamasahe nimo, imong pagpliti, pagsakay sa jeep, pag careful ana. So caring pa kaayo. Pero later on pag nasa isa ka relasyon, pinabundak na tanan. Like for example, tanawa, muna kay dili makay mag-amping, di na dama gaba. Mga pinabundak na. Or kung ato na sa trabaho iyang trato, mayon dayon nga, kay manarbaho naman ka, pag-igat-igat na sa dayon pag-abot sa imong trabahoan, uban sa imong kaubas trabaho, igat-igat dayon. Kanang mga nga nga sitwasyon. O di ba? At first, caring pa. Then later on, mawala na din ang gana. Ikalima, magbulag yun ang mga tao nga nasa in a relationship kung wala na'y kwarta. Especially kato mga task maintenance, lisod kayo i-maintain ang lifestyle. Lisod gid kayo kung makauyab ka og tao nga naalang pirmi sa kanaa. Nya what if lugar kung wala na imo ha, ikaw ang magnganga. Biyaan ka. Especially sa mga tao nga mga materialistic. So biyaan gyud ka kung wa kay kwarta. Ikaunom, magbuwag gyud ang mag-uyab kung ilang mga priority sa kinabuhi dili na gyud magkatugma or dili na sila same og panglantaw sa kinabuhi. Like ang isa gusto na mag-settle, gusto na magminyo, magpakasal, mag-anak. Ang isa dayon kay gusto pa maglatagaw, gusto pa maglaroy-laroy, gusto pa magsigig shots ubad-ubad sa mga friends. So kung dili gani pareha og priority, sure na gyud buwag na siya diretso. Ikapito, dili gid malikayan nga sa in a relationship na agyoy magbulag tungod sa religion. Di gid malikayan gid nga naagi mga conservative kaayo nga hugot gid ang pagtuo sa ilang religion nga to the point nga dili na gid maminaw sa mga personal nga mga rason. Like for example, kani nga relihiyon, ngani gid nila tinuhuan. So dapat mo stick gid ka ang imong mauyab kay dapat same ra gid sa imong religion. Dili pwede anang lahi og religion. Buwag gid ang labas ana. Number 8, magbuwag gid ang mga tao nga nasa in a relationship kung taas kay mga garbo. Kung dili ka bulo magpaubos sa mga garbo or sa pride, ang ilang mahibaw-an nga paubos ang pantera og brief. Di ba? So lisod gid kaayo kung dili mo makabalo magpaubos sa inyong mga garbo. And last but definitely not the least, no? Ang ika-9 nga rason kung ano magbulag ang mga tao nga nasa in a relationship. Kung ang imong partner sige na lagdiman og jerjer. Kung sige na lagdiman og jerjer, di ikaw kay dili nimo feel kapoy kas gikas trabaho, may pananguyab na nakagrabit, mao na lagi. So, kamo mga mads, if you think nga kulang pa ang mga rason kung anong magbulag ang mga tao sa isa ka relationship, i-comment na lang down below ang inyong mga comments and suggestions. Kaya pwede na to tas-an pa ang diskusyon pohon. So, muura to mga mads. So, careful mo diya sa inyong mga in a relationship pohon. Babush!